Dobling nagpasidaan ang Coast Guard District Southeastern Mindanao sa mga nanag-iya og fishing bangka sa reyon nga dili gamiton sa pagpasakay og daghang pasahero aron malikay sa disgrasya. Kini man naunlod ang usa ka fishing bangka nga gigamit sa 11 ka individual dihang mibiyahe gikan Davao City padulong sa Samal Island. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radyo Davao, sumala ni Ensign Winston Gonzales ang tigpamaba sa Coast Guard District Southeastern Mindanao nga peligroso ang pagpasakay og daghang pasahero sa usa ka gamayng sakayan. Dugang ni Gonzales nga wala sab gitugutan ang pagpasakay og pasahero sa mga bangka, ilabi na kung ginagamit kini sa pagpamukot kun pagpanagat. Gani nasuta nga walay igong dokumento sa pagpasakay og pasahero ang naunlod nga bangka. Base sa investigasyon sa otoridad, gitudlong hinungdan sa pagkaunlod ang overloading sa bangka. Dungan ang nasinating dagkong balod atol sa insidente. Kaya numduman nga niatong Sabado, 19 katawo ang naluwas sa Coast Guard. Lakip na ang mga mirescue sa 11 ka individual nga sakay sa naunlod nga fishing bangka.